Ang dakbayan sa Bayawan sa tuig 2025 gipadayon ang mga maayong programa o inisyatibo ilalom sa liderato ni Mayor John T. Raymond Jr. Inabagan sa aktibong pagdumala, aktibong konseho sa liderato ni Vice Mayor Rosmar Tihing. Sa tumo nga mas mapadol ang lokal nga pagagamhanan ug ang serbisyo sa gobyerno, ilabi na sa lagyong barangay ning dakbayan. Usa ka tuig ang milabay. Magbalik tanaw kita sa mga kalambuan sa dakbayan sa Bayawan. Kini si John May Bagaan. Ug kini si John Christine Rualo. Ug kini ang balik tanaw sa tuig 2025. Misugod ang tuig sa usa ka dakong lakang padulong sa modernisasyon sa serbisyo publiko. Pinaagi sa Electronic Business One-Stop Shop, uban sa MOA signing sa GCash, nahimo ng mas paspas, mas sayon ug mas transparent ang matag transaksyon. Kini nagpamatuod nga ang Bayawan andam nang musabay sa digital nga panahon. Sa kultura ug kinaiyahan sa matag Bayawanon, mipatigbabaw ang Tao-Tao Festival. Sa unang higayon, ipahigayon kini sa Bayawan City Norsa Sports Complex. Diin libuan ang nagtapok aron sa pagsaksi sa nagkalaing-laing dance presentation na nagsaysay sa kultura ug nagpakita sa kung unsang Tao-Tao Festival. Isip usa ka simbolo sa dakbayan ug isip usa ka Bayawanon. Apil na niini ang pagpili sa bag-ong Miss Bayawan. Diin nagmalampuson si Miss Bayawan 2025 Richelle Sumundo sa pagsungkit sa maong korona diin nagsimbolo sa usa ka modernong Bayawanon. Samtang ang lawas ug kahimsog wala usab kalimti, gi-renovate na ang Bayawan City Tennis Court ug giablihan ng Racquetball Center nga naghatag og dugang suporta sa sports, disiplina ug pagdumala sa aktibong kinabuhi. Ang Bayawan City usab nahimong sentro sa regional sports pinaagi sa pag-host sa Siviraat 2025. Usa ka makasisayanong kalihukan nga nagtimaan sa katapusang tuig sa partisipasyon sa dakbayan sa regional meet apan nagpabilin nga dakong garbo sa pag-host ug pagdumala sa sportsmanship lakip sa tibuok rehiyon. Nagtapos sa ika-9th place ang Bayawan diin kini nakakuha og 19 ka gold, 18 ka silver ug 26 ka bronze. Nagpadayon ang pipila natong kwalipikadong Bayawanong atleta sa palarong pambansa 2025. Diin ang mga atleta sa Bayawan City nipakita nga ang determinasyon ug disiplina nagdala og dakong dungog dili lang pinaagi sa mga medalya. Sa Batang Pinoy 2025, ang kabatanunan sa Bayawan nagpanghimatuod nga ang ilang paningkamot ug determinasyon dili lang alang sa karon, kundi alang sa usa ka mas hayag ug maayong kaugmaon, puno sa paglaom, kasing-kasing ug potensyal. Nagtapos sa ika-80th place ang Bayawan gikan 159 ka mga LGUs nga nisalmot sa maong edisyon sa Batang Pinoy. Usa ka makasaysayong kalampusan sa edukasyon ang natuman sa tuig 2025. Ang opisyal nga pag-abli sa City College of Bayawan inubanan sa Paglambo Scholarship Program. Mas daghang kabatanunan ang nahatagan og kahigayunan nga makabot ang edukasyon nga duol, di kalidad ug abot kaya. Sa serbisyong panglawas, giila ang unang batch nga nagmalampuson ilalom sa Bayon Barrio Doctors Medical Scholarship Program. Sila ang pipila ka mga kabatanunan nga adunay pangandoy ug andam nga mutabang sa ilang komunidad. Sa karon, ang 5 ka mga bag-ong doctors anaa na serbisyo mismo sa atong rural health units ug sa mga nagkalain-laing city health satellite offices diin mas nahimong paspas ang mga serbisyong medikal ngadto sa katawhan. Sa liderato ni Mayor John T. Raymond Jr., gipahigayon ang pinakaunang State of the City address diin sa iyang unang termino, iyang gipadayag ang sitwasyon sa Bayawan ug gisaysay ang mga plano para sa dakbayan sa nagkalain-laing sektor, ilabi na sa sektor sa edukasyon, sa pagpaugnat sa kusog ug mga programa diin kini mas mapaduol sa katawhan. Iyang gipresentar ang mga lakang o proyekto padulong sa usa ka mas lig-on, malambuon ug progresibong Bayawan. Usa-usab sa highlights sa niaging tuig ang paghatag pasidungog sa pipila ka mga programa sa lokal nga pagagamhanan. Isip mga regional winners ato sa Gawad Lingkod Bayani 2025.
Sa maong higayon giila ang ECCD, PWD ug ADC Bayon teams. Isip mga mananaog ug kini nagpamatuod lamang nga ang serbisyo tatak Bayon usa ka ehemplo sa tinud-anay nga pangserbisyo publiko sa rehiyon 7. Atol usab sa pagsaulog sa 125th Philippine Civil Service Anniversary, ilalom sa LGU Bayon Honor Awards Program, gipasidunggan ang pipila ka mga most outstanding LGU employees diin kini naghatag og inspirasyon sa matag lingkod bayani nga magpadayon sa paghatag og insaktong serbisyo ngadto sa katawhan. Highlight sa maong pasidungog ang pag-ila sa tulo ka Job Order Worker of the Year nga sila Jessa Joyce Caro, Stephen Saicon ug Giovanni Cadapan, diin sila automatic promoted as casual employee. Sa ikatulong higayon sa pagsalmot sa Bayon sa Buglasan Festival, ipakita sa dakbayan ang pinasahing kultura, turismo, ang atong bayi-bayi, ang Tao-Tao Festival ug ipakita sa maong selebrasyon nga ang dakbayan sa Bayon giila isip Tuna Highway sa Negros Oriental. Ug gani nagmalampuson kita sa maong pagpartisipar diin pipila ka mga awards ang nasungkit sa dakbayan. Buglasan Festival of Festivals, 3rd place, Best in Introduction Video, Festival King and Queen Best in Costume and Best Performer, Buglasan Festival King and Queen 2025, Best Float Parade of Lights. Sa niaging tuig usab nahimong host city ang Bayon sa Campo Paglaom Regional Youth Camp, diin kini naghatag og higayon sa mga partisipante gikan sa nagkalain-laing syudad ug munisipalidad sa tibuok probinsya aron sila magpadayon isip katimbayayong sa probinsya ug mga lokal nga panggobyerno ug mamahimong paglaom sa ilang komunidad sa umalabot. Kini naghatag usab og higayon sa Team Bayon nga ipakita sa probinsya ang atong kapasidad sa pag-host og mga regional-wide nga mga aktibidades. Ang serbisyo nga duol sa katawhan nagpabiling prioridad sa atong lokal nga gobyerno. Pinaagi sa mini LGU sa Barangay Kalumbuyan o sa satellite office visit sa nagkalaing-laing mga barangay. Gipakita sa atong gobyerno ang commitment sa paghatag og serbisyo nga accessible sa katawhan. Kini nagpasabot nga ang mga inisyatibo sa gobyerno uban sa katawhan naghatag og mga solusyon sa ilang mga panginahanglanon direkta sa komunidad. Sa sektor sa agrikultura, ang Animal Dispersal ug Livestock Program padayon nga nagpaligon sa panginabuhian sa matag katawhan ug matag mag-uuman ng dakbayan. Usa ka pamuhunan sa kaligon sa komunidad. Ang programa naghatag og mga baka, kanding, swine ug poultry sa mga mag-uuma nga nagpalambo sa ilang produksyon ug naghatag og dugang oportunidad sa ilang panginabuhian. Sa tuig 2025, mototal sa 34 ka karabaw, 8 ka baka, 137 ka baboy, 3 ka kanding, 518 ka mga bebe, ug 497 ka native nga mga manok ang napang-distribute sa nagkalaing-laing benepisyaryo sa 28 ka barangay ning dakbayan. Sa kaluwasan sa atong komunidad, giprioridad kini sa tuig 2025, pinaagi sa pag-turnover sa mga bagong ambulansya ug mini-dump trucks. Nagpaligo ng kapasidad sa atong lokal nga gobyerno sa paghatag og dali nga serbisyo sa panahon sa emerhensya. Alang usab sa kaandam, ilabi na sa mga hagit sa masusunog, gi-activate ang Dawis Fire Station o gi-turn over ang usa ka fire truck diin kini usa ka dakong lakang sa pagpauswag sa kapasidad ug mas mapadali ang pagresponde sa mga kalamidad, ilabi na sa sunog sa lagyong kabaranggayan ng dakbayan. Sa niaging tuig usab, gipahigayon sa syudad ang annual citywide earthquake and tsunami drill. Isip dugang pagpangandam sa kaluwasan sa tanan. Kini nga aktibidad naghatag og oportunidad sa mga residente nga mahibal-an ang mga husto nga lakang ug mag-andam sa posibleng kalamidad ug pagpakita sa kaandam sa atong Bayon first line responders kung kini nga mga katalagman atong masinatian. Highlight usab sa niaging tuig ang bayawanihan from the people of Bayon, diin gipakita nato ang diwa sa bayanihan pinaagi sa pag-organisa og donation drive alang sa mga apektado sa kalamidad sa Canlaon City ug Bogo City, Cebu. Ug ang andam og paspas nga pagresponde sa mga personnel gikan sa bawad, inabagan sa mga empleyado gikan sa LGU Bayon, paghatag og financial assistance,
pagpadala sa mga water tank o water bladder o mga ekwipo diin kini nagpakita sa atong malasakit isip usa ka komunidad, isip Pilipino ug isip usa ka Negorense. Sa pagpadayon, ang Bayuan City Health Office nagpatuman og mga programa nga mamahimong sumbanan sa uban. Usa na niini ang The Search for Healthy Barangay 2025. Usa ka inisyatibo nga nagpaligon sa panglawas, pinaagi sa limpyong palibot, aktibong komunidad o pagtimbayayong sa tanang sektor. Gitapos ang tuig 2025 sa selebrasyon sa ika-25 nga Charter Day ug Pasko sa Bayawan. Usa ka selebrasyon sa kalampusan, pagpasalamat ug paglaom. Ang tuig 2025 dili lang usa ka hanay nga panghitabo, kundi usa ka sugilanon nga puno sa panaghiusa, malinawong pamunuan ug serbisyo nga adunay kasing-kasing. Sa pag-atubang sa bagong tuig, padayon ang Bayawan City sa pagpaningkamot, paglaom ug pag-alagad alang sa kayuhan sa tanan. Kini si John Christine Ruelo. Ug kini si John na may bagaan. Maayong adlaw ug padayon kita sa tuig 2026. Uban kita sa padayon nga pag-uswag sa dakbayan sa Bayawan. Kini ang balik tanaw sa tuig 2025.